Mabuhi alang kang Jesus, kalinaway pagkatapos. Pagsulay di kahadlukan sa dool sa tanan. Sa tanan pagdaig pag-alabing sa presensya mo mabuhi ning panaw dili mo mabuhi sa iyang presensya mao'y anya ika niya lamang iyang pagbuot matuman sa pag-alagad tabangin pagdaig sa presensya mo mabuhi ning panaw dili mo siya mabuhi bisan asa siya magdala siya matuod kasaligan gayud siya sa pag-alagad tabangin pagdaig magalabing sa presensya mo mabuhi ning panaw dili mabuhi alang kang Jesus bisan ang tanan matapos siya milingon pinulahan panundaan sa pag-alagad tabangin pagdaig magalabing sa presensya mo mabuhi ning panaw dili mo Amen. Ginoong Hesus.